Usa ka inahan nga pato naglakaw kauban ng iyang gagmay nga mga anak, nakahibalo ka nga adunay nga kanal sa dalan, dili ba? Sa dihang ang inahan nga pato nilukso sa kanal, ang iyang mga gagmay nga anak nilukso usab ni ini. Apan, ang tanan, gawas sa duha, nahulog sa kanal. Nagsigi na lang og kwek-kwek ang inahang pato ug wala na siya kahibalo kung unsay buhaton. Naay pipila ka mga pulis nga nangagi og nihunong aron susihon kung unsa ang nahitabo ug nahibaw-an nila nga ang mga gagmay nga pato nahulog sa kanal. Busa, giablihan nila ang tabon sa kanal, gikuha ang mga gagmay nga pato ug gibutang sila tapad sa inahang pato. Unya, ang inahang pato nalipay ug gidala sila ngadto sa tubig. Sa dihang nakita nako kung giunsa sa inahang pato sa pagbahis-bahis nga wala nakahibalo kung unsa ang buhaton ug nabalaka nga adunay mahitabo sa iyang mga gagmay nga mga anak, nakahinumdum ko sa langit nung inahan nga kauban nato dinhi sa yuta. Para giyahan ta pabalik sa walay katapusan nga gingharian sa langit nga walay mawala bisan isa sa iyang mga anak.